Karong 108 ka adlaw na lang una ang Pasko, gipasidan-an sa mga health experts ang publiko nga mahimong magbabinantayon sa mga kaunon aron masiguro ang maayong panlawas karong Kapaskuhan. Sumala ni Dr. Ara Lorraine Agaw-Agaw, ang resident doctor sa Emergency Medicine Department sa Southern Philippines Medical Center, nga karong panahon sa Burr months, mamatikdan ang pagsaka sa kaso sa stroke, heart attack ug uban pang sakit. Nagunang hinungdan ini ang dili sakto ug sagunson nga mga salo-salo ug mga kalingawan sa holidays ingon man stress. Tambag ni Dr. Agaw-Agaw ang ayang likayan ang pagkaon ug mga sobra sa tambok ug mantikaon nga pagkaon. Ingon man ang mga sobra sa parat nga pagkaon. Ang ayan sab nga likayan ang sobra nga pag-inom og alkohol ug likayan ang pagpanigarilyo. Aron mahimong maayo ang panlawas karong holiday season, gipasidanan ang publiko nga batasanon ang pag-ehersisyo ug pagkaon og mga dunay sustansya nga pagkaon. Ang ayan sab nga i-manage ang stress tungod posible sab kining modala og risgo sa panlawas. Himuon sab nga regular ang pagpa-check up.